Isuon. Nga pwede natong kasalaminan o pangutanon natong kaugalingon sa atong mga higala. Naman yun tayo dagang higala. No? Katong mga higala, aduna ba'y usa nga sama ni ini? Usa may basihanan ako sa pakighigala. Gingon ni Sirach nga, daw tambal sila sa imong kaugalingon. So may nakatambal nimo. Subo pamalandungon mga igsoon nga kining kinaadman nga atong nadungog sa mong pagbasa, dili na usahay mao ang basihanan sa pagpangitag higala. Kinsay higala nimo kana makatambal sa akong kamingaw pader. Mao na nga usahay atong higala kana mga marites. Nganuman makatambal sa atong kamingaw kay nganuman mausisa man nato ang kinabuhi sa uban. Ang akong higala kanang makatambal sa akong kawad-on pader. Mao na nga kadtong dakay kwarta akong higalaon o kadto nga way kwarta akong isalikway. Ang tinuod nga tambag sa higala, ang tinuod nga higala mga igsoon kanang makatambag kanimo. Kay ang tinuod nga tambag mao man ang makaayo kanato. Mao man tinuod nga tambal. But sometimes we don't want what they say, we only want what they give. Kung kini makahatag, higala ta ka. Kung kana makahatag, higala tapod ka. Kana makahatag advice, unya na. No? Di man na ma-convert sa kwarta ng advice. Unya, ang katapusan mga igsuon, ang matarong nga higala, kanang una sa tanan, higala niya ang Diyos. Kaysa iyang pakighigala sa Diyos, trataron niya ikaw sama sa pagrespeto niya sa iyang kaugalingon. Naa pa ba kita'y mga higala nga sama ni ini? Nan kanindot nga kanang maong tambag ni Sirach kanato, dalho nato sa ebanghelyo. Ang pangutana karon, ang imo bang bana o ang imo bang asawa, imo gayong tinuod nga higala? Subo pamalandungon nga naay relasyon sa mag-asawa mga igsoon, nga wa nakabase sa pagkahigala. They never become friends. They just become husbands and wife. Because it is not automatic. Mabitaw nga diha no kung tan-awon nimo kanindot jud di ning gitanom sa Ginoo kanato nga gugma. Asa man magsugod sa smile. Magsugod sa communication. Magsugod sa paghinigalaay. Nga diha sa mga paghinigalaay, magkasuod, magkatanaw nga matarong ba kini, matuod ba kini nga tao, ug diha mo commit sa usag-usa sa sa altar sa kaminyoon. Again, ang question, mao pa ba ning proseso karon? Daghan mga igsuon nga ang proseso sa ilang kaminyoon kay naibog sa lawas nun nga nakita, naibog sa material nga gihuptan sa usag-usa, mauna nga kita magminyo na. Kasiksi niya, kagwapo niya, wow, ibog ko niya, kininagyud siya. Hain namang paghinigalaay. Unya, kanang pagkasiksi, mawa man na. Kanang pagkagwapo, muhupas man na. Asan man padung ang pagminyo ay. Mao nga ang isyo, magbuwag ta. Magbuwag ta. Mag-isyo, nga may ngunita, nag-antos ko sa akong kaminyoon. Mura kong nasa impirno, Ginoo luwas ako, itugot ng divorce diha kanamo. Kay lagi, sometimes in life, we take the wrong step first.
mali nga lakang una. Umaw ka na, mga igsuon, nga gusto kita quick fix. Dali pag-ayo sa mga kamalian nato. Mauna nga, kay mali man to ang akong pagsugod, sumali na ang sinugdan sa tanan sa kaminyoon. Mingon si Jesus, dili. Tama kayo ang gisugdan sa kaminyoon, pero ang atong pagsulod niini mao ang mali. Kung naaman tayo i-correct, then paminaw sa usay gisulti sa ni Propeta Sirach. Daruha, aninawa, kung imo bagyod siyang higala. Di man yun mo mga igsuon masukod, no? Nga, minutang, higala ta ka, mahimo ka na kong BFF, yun. Nga naman, kita man tagahapon. Nya kaya kita tagahapon, niya nagkuyog tagabi, pagkabuntag, minyo na ta. Kini usa ka lantaw siguro mga igsuon, nga atong paminawon. Ay, pader, matog na lang ko, pader. Wa, manay pulo sa ako kay senior citizen naman ko. Nya, biyuda na ko, kisa may maibog na ko, pader. Biyudo naman ko. Ay, di na kumusab ni anak. Pero unsay atong gipakita, mga igsoon? The value of friendship. Diha sa atong katiguangon, diha sa atong estado karon, naabatay paghatag og dakong bili sa pakighigala. Kay kung di po ni makita sa mga bata, di po ni makita sa batanon that friendship is a golden gift from the Lord, and friendship is a precious thing to be cherished in life. Kung saan may pagsugod sa pagtanaw nga kinahanglan, sila mo relate sa higala. Labi na karon, mga igsuon, unsay pinakahigala sa mga bata ron, kanang gitawag nilang Generation Alpha o Generation Beta. Dili na ang kinigitawag nato nga Generation Z. Karaan na dagko na ron ang Generation Z. Ang mga bata karon Generation Alpha, unya ang mga gagmay karon Generation Beta. Their friends and their best friends is the computer, is their iPad, is their cellphone. Mao na best friend nila. Nganuman, kay usahay, we fail to give them an example of true friendship. Kami kaya itong devotion ay, devotion kang San Jose gahapon, karon devotion kang Hesus Kristo sa Divine Mercy. Pero wa tay higala, nga klaro, na magipakita na to, mao nang matog na lang ta, sa itong Santos nga misa, wa may pili. Gani, usahay, ang pag-adto nato sa Santos nga misa, are we coming because we are friends with Christ? Or we just come because we want something from Christ? Tanaw na to itong relasyon. Kay batakan kaayo mga igsuon, nga kini ay fundamental sa ato nga katilingban. Dili lang kita mangaway kanunay nga, wa lagi dibus, no? Sa family life, mabungol ko. Diha ra gyud ko to, why divorce? Pero kumusta man ang imong relasyon sa imong bana o sa imong asawa? Nga kanunay madunggan sa imong mga anak o mga silingan ang inyong panag-away. Nga usahay, kanunay lang madunggan, yawa ka. Yaw sa bispre, no? Iyang bana, yawa. Kini mga igsoon, simple lang, pero di nato usahay makita ang kaimportansya niini. Di ay, kini siya, usa kadako natong tabang sa sunod henerasyon. Let us try to show them real friendship in life. So mapari ka, mamadri ka,
ma-single blessed ka, maminyo ka, fundamental. Kumusta naman di ay ang akong establishment of friendship diha sa akong kinabuhi karon? Una sa tanan, kumusta ang akong friendship kang Kristo? Friend ba mi ni Kristo? Sure ko nga friend ka ni Kristo. Pero ni-level up ba ang iyong friendship? Kaduha, kumusta naman ako ni pagpadagayday ngadto sa akong isig katao? Kini mga igsuon, simpleng mga pangutana, simpleng mga butanga, apan may nungdanon sa atong katilingban ug sa atong pagtuo sa Dios. Hinaot unta nga ang atong pagsaulog sa Santos nga misa, ato gayud kining lantawon nga usa ka kahigayunan sa pag-usisa sa atong kaugalingon. Unsa man gyud ay ang akong pakighigala kang Kristo.